Nanawagan ang City Economic Enterprise sa publiko nga aron dili maipit o magkaproblema pananglitan mga wala ang mga lubong sa ilang mga kabanay. Sayuhon kini og bisita diha sa mga pampublikong samang. Nananawagan tayo doon sa mga tagtumod na the earlier the better magbisita. Kaya ka naman doon sa pag-abot na sa peak hours, especially sa next week, 30-31, we can no longer direkta nga ma-address na nato niya tungod kay daghan naman tayo ginakitira na nga problema. So isulat lang natin yan and then after that, saka natin ma-solusyonan. So dili ginato na sa basta-basta solusyonan, ma'am. Matod sa opisyal nga kung adunay mga reklamo sama sa pagkawala sa lubong ug uban pa, mamahimong muduol dayon sa mga caretakers o opisina sa sementeryo. Gikanayon ni Fernandez nga gisugdan na sa lokal nga panggamhanan ang rehabilitasyon sa Wireless Cemetery ug target nga ma-rehabilitate sunod tuig ang Panakan ug Maas Cemetery. Kasama mo sa balita kini si Radyo Man ay Miginita, Tatak, RMN. Tatak RMN.